Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Isaulog karon sa atong simbahan ang kapistahan ni Santa Maria Birhen ug Reyna, Queen of Heaven and Earth. Ikapila maning misteryo. Wa mo kibaw ang nahibaw malangit. So mga igsuon, ang Birhen Maria gideklarar nato nga reyna sa langit ug sa yuta, dili tungod sa iyang kadato, dili tungod sa iyang kagwapa or pagka-bright, kung dili tungod sa iyang pagkamapaubsanon, sa iyang kakabus ug sa iyang pagkaputli ug kamasinugtanon sa kabubuton sa Dios, hingpit nga pagsugot. Busa mangayo taniya og panabang uban sa mahal nga Birhen Maria, magampo ta nga mahunong na unta kining atong kahasol ron sa kalibutan, kining pandemic nga COVID-19, nga unta magiyahan ang atong mga katawhan, mga pangulo o mga eksperto sa angayng buhaton. Padayon pud tang magpasalamat sa Ginoo ug magampo alang sa atong mga benefactors dinhi nga nagsigig tabang sa atong mga proyekto aron kini matapos ug mahumay nato dinhi sa pagtrabaho. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga naghimo sa inahan sa imong anak nga among inahan ug reyna, itugot nga maluloy-on nga tinabangan sa iyang pangaliya, makadangat kami sa himaya sa imong mga anak diha sa gingharian sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Isaías. Apan dili na batiog kasubo ang kaniadto nagantos. Sa miaging panahon gipakaulawan niya ang Zabulon ug Neftali, apan sa umaabot nga mga adlaw himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat, ang yuta unahan sa hugdan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag, ang nagpuyo sa mangiog nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo, nagmaya sila diha sa imong atubangan, sama sa pagmaya sa mga tao inig kating ani, ug ingon nga maglipay ang mga tao inig kabahin-bahin nila sa ilang inilog.
Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian ang yugo nga iyang gisangon ug ang karga nga iyang gipas-an ug ang garuti sa nagdaog-daog kaniya. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat, ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo. Kay nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug ginganlan siyag maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Ang rayna nagapahiluna sa imong tuo diha sa bulawan sa Oper. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Pamati o anak nga babay ug tan-awa, ipaabong ang imong dunggan, hikalimti ang imong lungsod ug balay sa imong amahan. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Busa tinguhaon sa hari ang imong kaanyag, kay siya man ang imong Ginoo. Gidala sila sa sulod uban sa kalipay ug kasadya, nanulod sila sa palasyo sa hari. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa ikaunom ka bulan sa pagbaptos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batanong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya ug miingon, paglipay, ang Ginoo naguban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandon siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka ug manganak og lalaki ug nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi nga ang imong paryente nga si Isabel, giingnan nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak,
bisag tigulang na siya kaayo, kay wala may dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, "Sulugoon ako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong gisulti." Ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kung papilion mo nga himuon mong reyna or queen, hay may imong pilion nga mahimo kang queen of the universe or queen of heaven and earth. Klaro ha? Queen of the universe or Miss Universe, niya mahimo kang queen of heaven and earth. Asa na imong pilion? Heaven and earth. Kana kay taas kay ranggo kana gong universe dinhiragod na sa earth. Ana. Pero heaven of earth, kataas anang ranggoha. Nakuha ni Maria ang kinatasan na ranggo or honor as queen. Heaven and earth gyud. Unsaon man pagpili ang Miss Universe. Bata pa lang ang mga babae nga gikuan gi-destined for that competition. Bata pa lang tudluan na sila unsaon pagka Miss Universe. Ang ilang mind, ang ilang linaktan, ilang lawas, tanan gitrain gina. Unsaon man sad pagkahimong queen of heaven and earth. Bata pa lang tudluan na pud na siya. Muna si Maria, diri pa lang sa tiyan sa iyang inahan, awa na, gitudloan na sa Ginoo daan, gi-prepare na sa Ginoong daan. Ang problema na lang, kung makasustenir ba si Maria sa training. Nakasustenir wa? Sustenir sa training, aron mahimong Queen of Heaven and Earth. Mo na, imong anak, o imong trinihon nga mahimong Miss Universe, ang question sa diha, makasustenir ba siya sa training? Di gani kasustenir, dili gina mahimong Miss Universe. Pero makasustenir, musunod gina ni sa atong duha ka Miss Universe. Si limot man ko ato, words back o sige na lang, kay ko ma-particular anak, kay ko adept anak. Sige lang, basta na atay duha nga nahimong Miss Universe karong bag-o pa lang mga tuig. Nga naman, gitrain sila maayo, nakasustenir sila sa training. Pero unsa may kalainan sa duha ka trainings, ang kang Maria, ang training is spiritual. Ang ato dinhi is physical. Physical. Mauna nga ang kang Maria nga training aron siya mahimong Queen of Heaven and Earth. Ang iyang kalag mo iyang gipagwapa og maayo. Ang iyang kalag mo iyang gilimpyo og maayo nga flawless kaayo, no? Ang figure sa iyang kalag hastang mga anghel maibog sa iyang kalag. Ang mga angels nga hinimos Ginoo nga taas kay granggo sama nila ni Gabriel, ni Michael, Raphael, hasta pangyawa, ibog kay siya sa kalag ni Maria. Purti ganyang pangulitaw ni Maria, aron lang gyud maangko niya si Maria. Purti yung gwapahang Maria. Hastang Espiritu Santo, hasta ang God the Father, purti yung ibuga. Kinsa man gyud nakaangko ni Maria. Ang Holy Spirit maro kay tanan gipabuntisan si Maria. So, kanu sa kapabuntis lagi nana no. Pinaka-pure, pinaka-virgin, pinaka-gwapa ang iyang kalagbab. Ang langit lagi og yutang, naibog niya, gailog og mayo. Na. Nya, dunay nakalabaw niya. Ang nakanindot aning pagka-Queen of Heaven and Earth nga nakuha ni Maria,
Kay ang tanan pwedeng maawardan kung makapasar sa training. Kaning atong Miss Universe, usara gyud tagpila na kabukuan, contestants ana. Tag 100 kapin no? Oh, 100 kapin. Usara gyud maawardan. Bisag silang tanan nakapasar pas training na nalampos kinilang katapusang minuto sa ilang kaning pagpaso-paso dito og training, usara gyud maawardan. Pero kaning training sa pagka Queen of Heaven and Earth nga giapila ni Maria nga siya mo'y unang nakakuha sa premyo, kitang tanan pwede tang mahimong Queen of Heaven and Earth basta makapasar lang tas training. Oh, wala siya. Nya, gusto mo mo apil? Uy, apil mo eh. Sagdi lang, wa may giagad aning naong. Kaning akong naong, di man sa gini kapasar. Samot na nang kung naong, kanya di man ni physical, kamong mga tagko na kayo mga bilbil diha. Don't worry, wala kinahanglan magsumba-sumba pa ka, mag-training-training, mag-diet-diet pa ka diha. May magani magsigi kag kaon aron mamatay ka dayon. Ang importante di ay karon, panindutay ni skalag. Panindutay skalag ba? Sa unang pagbasa nato, giingon diri pag hisgot nga makakita og bag-ong kahayag ang kalibutan nga gingit-ngitan kay mataw alang kaninyo ang usa ka bata nga mahimong hari og mahimo siyang tighatag sa mga grasya, counselor sa patunguban, king kinsa maning bataa mao si Jesus. Mao si Jesus. Asa man siya magpakataw? Adto sa babae nga nakapasar sa training. Oh. Dito siya nagpakataw ni Maria. Nakapasar mas training. Sa ato pa di ay, ang unag yung mahitabo nato dinhis kalibutan, kung makapasar na tas training, mahimo natang kahayag sa kalibutan. Di ba? Niingon si Jesus, you are the light of the world. Nya nganong mahimo man tang light of the world? Mahimo tang inspirasyon sa katawhan. Di ka mo karon? Gusto mong mahimong inspirasyon sa inyong pamilya or perspiration? Asa man yung gusto? Inspiration o perspiration? Inspiration. Kamong mga asawa, naka-inspired ba mo sa inyong bana? Kung magsigi kag yaw-yaw, maka-inspired pa ka sa imong bana. Magsigi kag text, asa na ka? Maka-inspired pa ka. Oy, dili. Magsigi kag kahadlok aning COVID, maka-inspired pa ka. Oy, makadugang lang ka sa kabalaka, labi nagdiyot-diyot na kanong, alcohol. Mga mas diha niya, rattle yung kay kastanan. Oy, gadala kag rattle sa kalibutan. Relax. Haron magdungan tag kamatay. Relax. Okay ra gid nang mamatay kay tuay heaven. Okay ra gid nagmamatay kay ni pasar man kas trading dinhi, musaka ra gid tag langit. O di ba? Mama mo klaro. Ang kahadlok. Nagoy ako sobra na sa gidaghanon sa akong tudlo sa kamot og sa tiil ang nagsigig patambag nako unsay buhaton kay naratol na gyud kay siya aning COVID. Hadlok gid siyang mamatay. Naku, please, relax. Pariha ratang duha, mga matay. So, ikalay una pa din ako. Huwag ako'y mag-unawa na sa imumisa ni mo. Ikalay una. Listen, sige, ako imong paunahon. Ikay una. Ako pa kang hilugan. Ako pa yung kang misahan. Libre. Donation ra. Love offering. Hadlok gitang mamatay. Si Mother Mary, di gyud mahadlok mamatay o di sad siya mahadlok nang iyang mahal sa kinabuhi mga matay sama ni Jesus. Nga naman tungod kay klaro kay niya tuay sunod. Mautoy importante ang sunod ug ang akong kalag na akong gipagwapa, nga akong gipahilti, nga akong gilimpyuhan, di gid ni mamatay. And that is perfect faith. Gimagnify ni Mother Mary ang perfect faith. Maunang
Grabe kay siya ka-relax. Nasuko bagos Mother Mary sa dihang ang iyang anak gibitay sa cross nya diha siya sa tiilan. Nasuko oy. Kamo inyong anak bitayon mo sa inyong silingan, masuko mo dili. Oy, bisag gikan pa mo simbahan, suko mo. Ako masuko kog bitayon ang sakristan, mupakpak ko kana. Kung bitayon ang sekretary, tengsa ato sa ningon ahon-ahon. Ay, dali kita mag-uol. Kay nagtuo ta nga kanina'y katapusan. Faith tells us there is heaven. And you can still enjoy in eternity. Hadlok man ka na. Niya ang sunod nga mahitabo. Si Maria nahimong modelo sa obedience to God's will. Perfect obedience. Pareha bitaw anang mo training sa Miss Universe. Binuangan lang gid na sila, hubu-hubuan, ana ba? Nindot ra ba sa tan-aw? Nya palakaw-lakawon, bidyuhan, i-upload sa YouTube, tan-aw sang pare. Abot sila Brad Titing, di ba tan-aw no? Ako tan-aw ko na usahayon. Gibinuangan lang gid, sa ka hubuan ka? Kamo hubuan mo, sugot mo. Ha? Ako mong palakaw-lakawon dire. Pero ang kanang mga Miss Universe, murag yun in taon sila o kanang mga sana, grabe ilang submission, hubo, kana na lang gamay tapot diri, kiay, ana, bantang-bantang sa kamera, tuyok naman, ana. Sunod lagi sila, sunod. Si Maria sad, bisag unsay isultis Ginoo, sunod. I am the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. So lugoon ako sa Dios, matuman unta dinhi kanako ang imong pulong. Kamo, kinsa inyong sundon, kanang mopahubo ninyo dinis kalibutan o kanang muhubo sa inyong mga possession sa kalibutan? Mamamumting og wa sa mo kasabot. Kinsa may inyong sundon ba kanang hubuan mo sa inyong sinina dinis kalibutan aron makita kunuhay ang imong flawless nga body, aron ma-declare kag queen, or kana bang mutudlo nimo pagbiya sa tanang nindot dinhis kalibutan aron maangkon ang langitnong gingharian? Kinsa man? Kadtong mutudlo para mobiya mo sa kalibutan o kadtong maghubo ra mo diri sa kalibutan, mag short dayon, pakita-kita dahil puson. Di gud mo milok og tan-aw kami, ladok laway. Kana inyong gusto, kana inyong sundon, kanang magsigig tudlo nyo kolorin ng buhok, mo na inyong sundon, kanang siging kiss-kiss anang kilay, sunod mo ana. O kadtong niingon, ayaw kolore imong buhok, dawata ang imong naong, dawata ang imong kahintang, ayaw pagreklamo hangtod ka mamatay, kay kabubuto nas Ginoo. Kung ari mo mupili sa gipili ni Maria, kitang tanan mulingkod sa tag mga trono didto sa langit. Gani, hasta gani si Mother Teresa nahimo narong Queen in Heaven. Nasa siya trono, ug ato siyang gihatagag trono sa kalibutan. Si San Vicente Ferrer nahimo na sang Queen or King in Heaven. Naa na sad siya trono. Si San Roque, sila si Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz. Nanay mga trono dito. Kaya ang heaven is a kingdom of everybody. Gusto mong mahimong king and queen? Hala, sunda ang training nga giagian ni Maria. Obey God perfectly. Refuse the world courageously. Manindog na ta. Mga igsuon, mag-ampo kita ngadto sa atong langitnong amahan nga mipili kang Maria sukad pagyud sa sinugdanan aron mahimong inahan sa atong manunobos. Masaligod kitang mudangop sa Dios uban kaniya diha sa pag-ingon, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo.
alang sa katawhan sa Dios nga pinaagi sa mga pag-ampo ni Maria nga midala sa Ginoo dinhi sa kalibutan, ilang mabatyagan ang iyang presensya diha sa nagkalaing-laing hutong sa katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nasod nga nakamatngon sa bili sa kahiusahan nga pinaagi sa panabang ni Maria, muuswag sila ngadto sa kalinaw aron ang tanang kanasuran mahimong usa na lamang ka malinawong katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug sa mga ug nga mapanalipdan sila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiyan ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing mga hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang kanila nga mihalin na ilabi na ang gipamisahan karon nga makasulod sila didto sa gingharian sa langit aron uban kang Maria ang mahimayaong reyna ug ang tanang mga santos magdaig sila sa Dios hangtod sa kahangtod. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. O Amahan, mapaubsanon kaming midangop kanimo uban sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord God of all creation. Thanks to your goodness we spread. We offer fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton mo sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyong mga kamot, alang sa pagdaig sa paghimaya sa iyong anak, alang at sa atak sa tibuok na santos nga simbahan. Sa among paghandom sa bulahan nga Birhen Maria, nagahalad kami kanimo Ginoo sa among mga gasa nangamuyo nga magtabang unta kanamo ang pagkatao ni Hesukristo nga mihalad nganha kanimo sa iyang kaugalingon nga gasa nga way buling didto sa cross. Pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataod. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magasangyaw kanimo diha sa piyesta sa Bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga way pagkapalong nga mao sa Jesucristong among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kaitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Heso Kristo. Amahan namo na naa sa langit, pagday ko ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta paingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Bara Usab ka imo. ipakita ta ang pag-inigsunan. Kordero sa Dios, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako ay pagkalawat kanimo, apan pagtulong lamang pamaayo ko. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. Ang
Magampo kita. O Ginoo, human kami makakalawat, nangamuyo kami kanimo nga sa pagsaulog namo nga matinahuron sa handumanan sa mahal nga Birhen Maria, mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanlipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug bitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanat niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iyan po kami. San Rafael Arcangel. Iyan po kami. San Roque. Iyan po kami. San Lorenzo Ruiz. Po kami. San Pedro Calungsod. Iyan po kami. San Vicente Ferrer. Iyan po kami. Manindog Palibot. Usas mga nindot nga gasang atong nadawat mao ang pagkahimong rayna sa langit ug sa yuta. Apan mahitabo rani kung mosunod sa ni Maria sa iya gyung pagpaningkamot kanunay nga malimpyo ug mugwapa ang iyang kalag, dili ang iyang lawas. So magpasalamat day ko sa pipila nato ka mga kaigsuonan nga ming tubag sa akong hangyo sa pagka-donor og dugo sa akong igagaw nga na-admit sa Perpetual Succor. Dunay duha nga ming kuan gahapon ni kontak, pero subo lang palandongon kay doon na ay tulong ni adto didto pero wa mo match ang dugo. Matod pas doktor basig depektoso ang dugo sa igagaw niya nganong di man mo match nga parihar man untag quality sana type B+. So ila na sa drone gi estudyuhan. Mao ni ang atong pagtabang sa lawas no. Nya na pagiday na palgan nga ang cause sa iyang anemia mao di ay ang pusdakong posibilidad na asiyay tumor sa iyang matris. So ang atong kinabuhi din sa kalibutan depektoso gyud no. Mukalit lag tunga ang mga sakit mo na iampo nato ug ang tanang mga masakiton. Nagkinahanglan siya mga 5 bags wap ay nakapasal. 3 na lang iyang dugo inigdos ana ambot lang feedback. Pero di man na mo importante. Ang importante ang atong paghigugmaay o ang pagpreparar para sa sunod na sumpay aning kinabuhian. Mag-ampo lang ta sa tanang mga masakiton. Iampo sad mi sa Pastoral Council o sa atong artist karong gabi mo desisyon mi sa kinsay mohimo sa atong lingkuranang bag-o. So nga malamdagan unta mi no nga makahimo mig maayo nga desisyon. By Sunday murag mo announce nako og tagpilang ang kada lingkuranan aron inyo na sad nga lingkuran dili amutan. Di amot sad mo grabe sa ninyo ato na ginang lingkuranan di pagid mo moamot. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dano ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.